Kawato na mo ang manok sa pikas balay. Kaya mong ipulutan, kaya mong ipulutan. Kawato na mo ang manok sa pikas balay. Kaya mong ipulutan, kaya mong ipulutan. Yo, check! Talag sa Undos, semifinals, pinuakay nata diri karon sa ECB. Sabasa-basa tabi. Sa akong tuo, gika man siya antikera. Make some noise for Noma. Ay, Metro, that shit pa. Sa akong wala, gika man siya anda. Sabasa-basa tabi. John Christ. Ay, Metro, that shit pa. Undercard battles, then natay 5 ka judge. Daw ko coin to si John Christ, gipili niya mao na si Nomak. Ilon tabi, react accordingly ha. Okay, round 1. Nomak. Yo, may gabi sa tanan. Palakpakan tong gulingon kaya kabuta dali. Sinsya na, hinira kayong tingog ron kay slow talk ba yan? Ulon! Walay slow sa kuha! Walay hinay-hinay! Kung ako, mubirat! Kusda na hantod ikaw mabungol imong dunggan! Kana mo uli ka sa ito sa anda nga inagsultis imong mama, wa kay laing istorya kundi, ha! Boss Felix, kamusta? Ayos ah! Mo na ba niya itong bago nga tripping? Di ba sa una, vlogger ka, tas ni undang kay gisumulan sa iyang content nga si pangdas mag og saging. Di man sa ingon nga nagpahaging. Pero ayaw po inganaan ang tanong sa imong silingan. Bay, dili ba yalalim magplanting? Run game! Yeah! Wala ko wari dire para magpasikat sa inyong entablado. Wala ko kumudong dire para sa simpatiya sa mga hurado. Ang tinuod na ako dire kini daw nga liga, gamay ra kuno og tawo. Natingala ko. Tungod siguro sa imsi nga parehas nimo. Nga walay laing gibuhat kung dili magaragara sa kadalanan ug sa katilingban magperwisyo. Ang nakapait paaning bataa kay nagsaligra sa iyang ginikanan unya naa pagig kay bisyo. Ma, unsay sudan? Munay una nimong isulti inag-uli nimo sa iyong balay. Kung dili matagaan sa gusto, maghurumintado unya ilang iro hagdon niyang sumbagay. Sobra kahilas, walay disiplina ning batang palaaway. Kung ako pa imong naamahandoy, dugay ko nang giputol ng gamay nimong lagay. Wala kay kalainan sa sagbot sa katilingban. Ikaw po ang hinungdan o ganong nahurot ang manok sa inyong silingan. Batang immoral, kusog-musukol sa iyang amahan. Ug mao po na rason nga nung pirmi magsakit, imong inahan pirmi magsakit ang dughan. Maong pagbag-o na bay. Kaya hapit na matapos ang kalibutan. Instead na magpabadlong ka, magampo ka, pirmi, o magpakaguutan. Ayaw putla ang tambi sa imong silingan kung dili ka nila tagaan. Dapat nimong buhaton, imong batoon ilang balay, dahil mo karatil ka og dagan. Ulol! Unggoy atik ratong tanan. Tuho po ning buang abiniya gitambagan. Pakialam na ako kung mga awat kag panty sa imong silingan. Ang ako lang pod, iuli pod, inagihuman. Di ka bisan, asa lang nimo ilabay, human nimo maluluan. Putang ina, gipredict pa agawang banat, oh. Murag si Kinsa. Putsa, hilaw pa niya inyong gihaon. Pero dili pasabot, dili kumukaon. Salamat sa sasimi inyong giandam, lamon ni sa akong panihapon. Oo, una ka sa akong nakatatak. Pero wala pa kayo na pamatudan. Murag, una ka sa akong gipanganak, pero ulahi kang tabyog sa duyan. Ako, mapabako udaan, kaya na ako makipagsabayan. Ikaw malas lang ni murong gabi una, kaya ikaw akong una mapugutan. Tan! Yo! Ano to yung niya, di daw ko buutan. Basta nakalimot ka nga, John Christ ang pangan. Yo! Mao na ba niya ang kontra? Murag kaila ko, ani ba? Hoy, Oscar! Yo. Kaila ko niya ba? Hoy, Oscar!
Yawa na una pa ganyan chok nagpuing eh. Let's go. Sada. Sinsya. Yo. Cut. Yo. Mao na ba na ang kontra? Murag kaila ko ani ba? Huy Oscar, ikaw di ay na. Abi na gwardya ka diha. Puta rapper de ka, bro. Bitaw, siya day si Jeff Gang, aka No Mac gangster, di ba? Pero sa ilaha, under sa iyang gamay nga asawa. Pero may kasab-an kay way trabaho tas nakugkaon literal nga pabigat kasi mong pamilya. Puro bisyo ug sugal ray atupag aning tawhana. Iyang anak duha ka buok imbis padak-on perting gagmaya. Saon walay may pakaon kay gibuhi ra kag asawa. Pinaana pa siya sa poso. Tagay muna bago asawa. Wala ako pake sa pamilya. Balag brief law basta birbugnaw. Wow! Suabi ni mong anad na kaato, no? No! Irresponsable ka paminahon. Klarong wala kay klarong nga pagkabana. Dili ka angay tawagon nga padre di pamilya. Si Miss Game? Welcome sa rap battle, motherfucker. Welcome sa rap battle, motherfucker. Yawa, katsuk-tsuk, buang bay. Parehor tang bag-o ani nga kalihukan. Ang kalahian lang ako'y uhaw sa gusto nga maabtan mong pasensya na kung karon ikaw ang tamakan. Step by step murag hagdanan, ikaw ang agian para musaka ang pangan. Kay bawo ka, gidawat ra ninho para ikaw praktisan. Magmuka kang pansimbag nga gihuktan, kulatahon ti kag taman-taman sa umpans makusgan. Karon patay ning rapper nga piling kartisyan, di ba? Iyang idol nga martial artist kay si Ip Man. Ip Man, wala ko kay Hitman. Bustag ni mong ulo murag na hit ug van I hit this man, bro. Asa ba nini mo na punitan? Rapper nga idaran. Natawo ka sa panahon ngayong modern gun kay garan. Old shit ang puta. Ubasin hadlukon ko nimo nga mamusil ka. Fuck you! Naka-aim na yung impur-iwan sa ulo mo kaya wag kang makulit, bro. Baka makalabit ko to. Didikit yung tingga sa noo parang tintang tinato. Ganyan ako sumulat, madiin. Masakit sa balat yung tintang may patalim. Mapapapikit ka na lang, min. Mapapadasal na sana hindi ko to sasagarin. Papatayin ko tong kakarating. Tatagain, tatadtarin. Yung sakit hindi mo pwedeng baliwalain. Papakitaan pa rin kita kahit wala kang dating. Sarap sa pakin itong taong adik sa unang tingin. Basura kamin, di ka bagay sa ganito na sining. Nakakainis ka, bawal dito barakong bading. Bro, di ba dilin to ni mo ang makontra? Ang dapat si Boss J, Black Sheep or si Barbarian mo na iyang girekomenda. Pero pag muna na pahatagan raman di ko niyag, wako kaila! Rapper din siya, bagong salta. Karon bunyagan ti ka, bunalan pa ka. Wala ka na pangandami ha, basi nagtuo ka. Gilaay ko ni mo kol. Kay og na spit panhotanan sa round 1. Dili ako imong kaatbang boy. Time. Di kita eh. Wala na ko niya pangandami. Mo na rason sa mga taong tapulan. Wala ko ni mga andami. Ngano kay busy ka? Ako doy, busy kung isip ko sa kaamahan. Naitrabaho, negosyo, napagi atubang nga pamilya. Kung dili na ka, undang na. Wala na ka, dili na. Kung sa pamitig nga rin mo nga dili man nagkaganahan. Round 2 game! Ha! Ingon sila, tarungon daw na ako kung si Christ nang ako makakontra. Kay grabe daw ko na si Sir mo gama og bara. Mauba. Oy dong, okay ra ka? Ayaw kong pasikati ang mga pang-abnormal ni mga litra. Kay una man gani ni mong duwa nga si Lil Black imong kontra nga panay piyok pa na pildi pa ka. Oo, gipildi ni Lil Black. Gamit ang yang 1-2 nga bara. Human ka gipa hilak, gipa kaulawan, gipa pauli ka sa anda. Maona na'y resulta. Sa sigigtan og flip top sa cellphone sa iyang mama. Di ba?
Flip-top ka ng flip-top, wala ka namang laptop. Kahinumdum taboy mo na'y una ni mong nakatunan. Katong mangawat pa kaglubi para lang may mahagbong ka sa inyong internetan. Apil alkansiya sa iyang igsoon, iya pang gibuslutan. Hangtod nga ni abot na ka sa punto nga imo nang gialsa ang donation box sa simbahan. Iunahan na nakakaway batasan. Unsa man, gaan ra ba? Ang dala na ko nga mga letra, natural Christ, ganam-anam rati ka kay basin unyag mabugahat ka. Dili ka deserving pakitaan og 100% sakto ra nimo ang 50. Ug dili ka bagay diri sa rapsin ang bagay nimo. Tagatulak na lang og droga. Kay tan-awa naman ning itsura, murag membro sa kasa. Karaang adik sa anda. Maong mga sir, kung makita ninyo mo na unang dakpa, kay mo na suspect dito sa kandihay katong nahay kinawatay og baka. Iyan ang dalhon dito sa kasabutan abi nimog ihawo na. Grabe og trip iyaram din ang kayaton ni naghumanbiyaan ra. Ding! Zupilia ang puta. Oh, kung say pili nga ikaw grabe nakakaseryoso niya kung nagbinuang ra. Mo nay patunay nga mismas di nga dula kay kung kontra gidula-dulaan ra. Mura kag silayon tunga sa dagat nga nag-inusara kay human kanako ibalibag og iitsaw sa kakanong tibuok. Inga na mula pa ang orka. Pucha, kaning inyong gingon sa kaning inyong bangga sa kwa sa gikaingon ko na hilaw pa ninyong gihaon. Di man ta ako bangga nimo di ba? Lain kaso lang niingon sila nga ikaw ang gibangga kay wa kuno kay kwenta. Sayang to boss. Katong oportunidad nga gihatag nila sa imo ha. Pinaingon pa ka nga dili na ko kinahanglang suwayan. Di na ka kinahanglan man din suwayan nga nagpapildi ka. Tinyawa. Kaning tawhana, yung di na kinahanglan suwayan, gibalibag ra ka. Wa ka tinga, dula-dulaan ra ka nililbak. Sus, kating ituma imong bak. Time! Wala daw ko niya pangandami. Hoy, basin wa ka kahibaw nga kaniyong suwat ganiha pa ni. Yo, ni chat si Carl sa ako nga, bro, game ba kasi miss? Ana ko, siyempre di na pwedeng balibaran. Mauni nakahiligan, maong gipagbigyan ninahong wala. Bisig kahibaw kung wa kay kwinta, o gyapon kang gipagbigyan. Round to game. Hoy, pasalamat ka. Gihatagan ka na og time. Karon imuha na ning oras. Pakitaan ni na og mga barang magpaka-paka murag sinturon ni Judas. Pagsulod pa lang nimo sa ACB, wala na kay takas murag babaeng ni sulod sa kwarto nga gahukas. Kaning bag-o sa liga, luhod arimiga. Inom tamod ni kuya, ingana kumu-welcome og puta. Na ako'y unlimited punch, pero murag wala ra ni paingnan. Useless ra ang kontra, di na kailangan pikahan. Patak-patakan na lang ni sa ilong. Sagpa-sagpaon og burat sa naong murag burikat sa kulon. Di ko nimo pwedeng hagiton, day mo tira kung patirahon. Oh, bastos ra ba? O aho kang bastuson, lami ka bastrukon, humandong gabon niya palihok-lihokon ng kutsilyo sa ilaw, murabag motor nga lisod paandaron. Karon aho kang baklason, imong lawas ang pikason, tos ang tinai ang hubuton, murag hubot ko og liston, unya ibubod no sa imong liog. Manglagom imong unod, madugmok imong bukog, murag iatake kag python. Maongkol, ba ni nga bata, ngulata ni uba-ba, sa ayaw na lagsaba, di man gyapon yung mataplan ang linya nga manipa. Mga litra nga hait, makahiwa. Imong linya, di masabtan, saba ra. Murag badyaw ka mo litra, ladyaw ka mo timpla, mong imong pinta, walay kwinta. Ako pa nimo uli na, huwag magyapon kay mapala, aning dulaa. Gasayang-sayang rakas uras nung yawaa ka. Pero kay bag-o lagi me, mong kami giatbang, malas lang nimo kay imong kaatbang, dili mabangbang karon tangtang na imong agtang pabutan og shotgun. Wa ko'y labot og sa inyo kakahadlukan. Numak, kunaw na ang John Christ nimong kaatbang. Kunaw na ang John Christ nimong kaatbang, di pa ni full buy, pero mo bullseye, bisig mag one eye, pakupuskay, kaya goodbye. Pagtripan lang ni naho, kaning tao nga baho, klarong way ligo,
Rapper nga bano. Mamaligya ni og taho pero gabiing dako. Asit daw kuno. Ilara ko do, adi kang dako. Para di malata sa asawa, sayo mang laba. Wala pa ka mata ang manok, puta ng hay-hay na. Lupit boring kasi doon sa kanila. Kaya pag umaga na, natutulog siya. Kaya pala buong gabi dilat yung mata. Okay lang yan, hindi naman namin nahahalata. Nag-aalala lang ako baka paglabas mo mamaya, nakaabang na sila. Huwag kang papalaga, baka istalbids ka pa. O kaya ako mismo tutumba. Kaya nga may dala ko dito in case utusan nila kung butasan ka. Kaya sorry kung sakaling matuloy yung plano na tuluyan tong gago. Sakaling matuloy itong plano na tuluyan tong gago. Walang personalan to, gusto ko lang magtrabaho. Kahit alam kong delikado. Masyado na daw kasing perwisyo, kaya yung paputok, ipuputok ko na dito. Isasabay ko sa uso. Yung ingay parang lata dun sa may bata para di halata. Bawal kasi yung gawain, kaya ayun, tuminghaya. Siya ang time. Litaw, may tubig mo. Okay na. Yawa, litaw, babalik. Okay na. Klaro na. Kanga na ang banga. Naturing ang first time, pero si Zag gakala-kala. Kung ako na siyang pwesto, puta, dugmok panigurado. Pero siya may na siyang pwesto, well, pilde na sigurado. Round 3 again! Yeah! Isa pa again! Yeah! Ay, marwa ka pa niyapon. Karong gabi una, dugo nimo ang unang mubuhagay. Tipong, blood sport imong nasudlan, pero pinusilay. Karong katag ng imong utok, sakto sa tong timang binuakay. Karong tuiga kinahanlan may pampaswerte mong ikaw among himuong alay. Round 3 na! Gubanay na nig karera. Unang tubo pa lang aning kahoy, ako na ning Gabson para di na makasanga. Para siguradong di na mabuhi imong mga ugat, ako nang lugiton gamit ang kabra. Isa ka patunay nga dili ka angayang buhion, kaya dili makaon imong mga bunga. Maong, tsenso sa punuan. Tumba tunga sa dalan. Unya, putol, tikang biyaan. May nga na po ka nga, maninsohay ko. Alam ko yan na sa isip mo, boy. Putol, tikang biyaan. O lami kang duklon, bisag way hinungdan. Himus kag naong mura kang iling nga sungkaban. Badlungon nga bata, mong sa imong papapirmi ka, mabunalan, mao ni ang produkto sa singot sa kadlaw nga sa ihi masagulan. Kay maayo na daw ko ng bataan mo gama og rema. What a big joke. Hoy, mura ra kag siboy abunda. Maayo ra kang mo sell stock. Og maigo ni sa akong low blow, siguradong buak lang imong egg yolk. Maigo ni sa akong low blow, siguradong buak lang imong egg yolk. Oh, lisulan ako picture. Putang ina, gitagna-tagna pa niya. Arong tintahin niya, mabago niya ang mga huna-huna sa mga hurado. Hoy, gunggong, dili sila bobo, parihas nimo. Kaning tawhana, mo ni bangga rong gabi una. Very good. Imong buhok shiny. Murag nang hisok kag kinagod. Kay kani, ingon sila, kung ako kuno makabangga dani, impasigurado daw. Kay grabe da kuno magama og rima, ingon sila, ayaw kumpiyansa na ni Jan Cray sa akin, maayo ra ba kuno na? Maayo si mo mata. Wa ba ka kaybaw? Mga first time na ako, giandaman ka nako usang semana. Pero ningon ako, let's go. Let's go, boys. Kay wala ko choice. Pucha. Kani, mo na ibangga na nung gabi una. Unsay may imong gusto? Di ay, nang hagad siyag sumbagay sa akong unya atos gawas. Basig matulog kag maigo ka sa akong wala. Kaning tawana nga, maingon siya nga,
Mingon siya nga, ganina, wa ko kapangandam. Wa ko pangandam. Who the fucking care? No. Who the fucking care? Kung ako les imong tungod nga ako may nakauna, sigurado nakaabot na ko sa semifinals. Pucha, kanimo yung gibangga nga ako pa'y giingnan nga wala kuno ko'y kaligo. Walay kaligo. Ako, naligo ko des naging simana. Bugo. Karong gabi una, nidoon ko dare, dito siya sa gawas. Nakuratan ko kay nakaila. Kinsa ba ning tawan nakaila man? Yun na, yo, niuna na siya yun. Wala ko kapangandam. Una-una na ko, wala akong pakialam, wala ka kapangandam. Pucha, kung karong gabi una lang, pasalamat ka nga wala kong kainom og Red Horse, kaya kung nakainom pa ko, sipaan ti ka pagawas. Abnormal ka! Anak ka sa tatay sa labas! Tagalog pa ning buang, murag kinsang taga. Bisaya, tadoy. Sabi mong gusto, Tagalog conference? Next time, kung makita ka na ko kung papilon ko lang sa turna, punggutan ti kagliog. Mingon ka nga, lagyan ko ng bala nagabot sa gawas. Tulira ko pa gihadlok. Pareho tang 3 distrito, basig nakalimot ka, taga-anda ka. Eh ba kung gi-stock ko nimo? Taga-Mabini ko. Pasalamat ka, kani nga liga, karon panahon nakitaan. Sa una na ko nangita. Wala lang na ako nakaplagan. Samtang kamo imong baba nang gibula-bula. Samtang ako naningkamot dito sa gawas ug pinangita. Karon naaramdaman mo dami, wait sa, minus ako tubig. Ganun gibangga man ako kung ako magtataho. Ganun gibangga man ako manggamaay og lapida. Wa kay laing makaon sa inyo ha. Mong nisud ka ng trabaho Puta. Kaning tawana, oy daghan pa kag kanon nga extra rice. Wala kay swerte bisan kapila pa nimo i-roll ang dice even na mag-abot manggalitain twice. Will muraranag Birni Santo. I will repeat to crucify you like a Jesus Christ. Hilom sa tagamay mga miga ug migo. Agig hatag og respeto. Bago pabayan ako gilansang ning nagpakarong inong Hesukristo. Speaking of Hesukristo, mo na yang gingon ni Lil Black gamhanan akong mga bars. Wa ka kailan ako iho, ako ni si Kristo. Ikaw si Kristo. Yeah. Pucha boss, musimba ka ug mo ni dagway sa atong Ginoo. Ikaw si Kristo. Puking ina mo! Mason ako, gago! Daghan kag paandar, murag nadaot na ng imong ulo. Dili ka bagay, diri mo pauli na lang dito sa inyo. Karon kay dili man gyud kita ang magka-match. Well, bye-bye and congrats sa pangalawa mong talo! Tan! Gay. Okay. Yo! Basin ingani rane. Naani award. Klaro mo. Naani award. Achievement award. Awards. Iyang award. Best in kupal. Proud pag animal iyang gi-profile. Yawa. Yaabin nyog malupito. Porket si malupito yung nasa photo. Gago. Pinatunayan mo lang sa amin na isa kang bading na barako. Kalaking tao, malaking lalaki pala yung gusto. Hindi ka pala adik, may sira ka lang sa ulo. Pagamot mo yan, pero mukhang wala ng gamot na gagana. Tignan nyo naman kasi yung itsura. Kahit sinong espesyalista, di yan kaya. Utang ina. Go. Oh, baka sabihin ng lalait ako ng itsura. Nilalait ko talaga. Aminadong hindi ako gwapo, pero yung pinakapangit ko na syota, maganda pa sa yung asawa. Oh, parang napipikon ka na.
Tang-inang to. Sa sali-sali ng rap battle, tapos pikunin ka pala. Kupal ka ba? Rap battle nga, di ba? Anong kala mo dito, pupurihin ka? Tanga ka ba? Bakit ka pa pumunta? Masasaktan ka lang dito. Hindi to basketball na kapag may violation, agad may pipito. Player batas dito. Player batas dito. Walang sisita kahit murahin kita ng todo. Papalakpak pa yung mga gago dahil yan kanilang gusto. Hindi to laro na pangkaraniwan. Mukhang mali nga yung pinto mong napasukan. Dito ka mababalatan. Dito ka mababalatan. Tangina. What's up? Nara ko gusto yung istorya kay. Last, nara ko gusto yung istorya. John Christ ang pangan, dili John Christ. Pagkakita no sa post, yawa, nawala ang gana eh. Kay baong balaan ng pangan, yagaan ra. Ganaan siguro gabaan ba? Wala mo ko ni dula para magpasikat. Isip respetaran ni ako Isip respetaran ni ako Yawa na. Iyawat na may ambag bisin ingani ra. Dili na unta ko manhi pero naluoy ko anhi. Ya. Kakaibaw kong naluoy ko anhi maayo na naman makita ka sa YT. Sa YouTube makita ka. Di ba kay kaibaw kong pangandoy ni mo pre ang kadula din he. O pasalamat ka na ho. Pasalamat kang GC kay mong pangandoy. Gitupad na ho nga libre. Wala ko nang andam pre pero so pasensya kayo. Hanggang sayang. Nandam na yung bigan. Ay, busy ako. Morto ka nang ang pangan lagi tarong nga ba? Okay ho. Let's go. Happy today. Talag sa ondos, binuakay, natadirect pa sa ECB. Si May Finals, buwang araw kami una, card. 5-0. Sama-sama tabi. Noma. Yo, 0MB, ang giputaran si Noma, all 3 rounds, klaro man. Murag, way respeto sa pagka-MC ba? Kana basag si Ilpon bitaw murag. Siguro wala na to niya gibuhat ka freestyle murag. Nindot pa siguro siya pa na. Pero respeto gyapon props siya po. Yeah. Kawan. Yo, plaintiff, so John Christ versus isa to? Nomac. So, klaro kayo no, ang decision Nomac ay medyo nag-stumble. Sayang si John Christ no kay katong first debut battle niya medyo dako kay expectation. Ako nag-expect ko niya kay medyo lami siya mosuwat. Nindot siya mosuwat so pero nakaon siya sa presence pero mawalagi murag kuwang sa preparation pod tungod kay na mga dula nga dapat unta siya ay dula nga cancel niya ba pero props gyapon kay John Christ kay bisan ana nindong gyapon siya nagapoy na kuan si Nomac pero kay Nomac props kayo kay grabe na natay bagong comedian diri sa liga. So yo Lord, shout out. Yo Buloy, good week lang siya Rabbi, all 3 rounds akong gihatag ni Nomac. Mas sinlo, mas prepared, mas epektibo siya karon nga gabi, Nomac. Alas, kita na to. Nomac, round 1 pa lang daan. Kuyo yung presence. Gahi kayo bay. Pero props po ni John Christ kay na well abihan ako katong round to kuha to niya para nako kuha to niya gikatulgan lang uban sa crowdag mga bars ni John Christ pero iya to na to pero abihan ako mo starter magyapon siya sa round 3 so kuha gyapon ni Noman to 1-3 Noman Noman. Kailan to? 5 to? Ako ikalima nga judge ni Nomac versus John Christ.
I-vote na ko, round 1, score na ko 10 out of 6 in favor of Nomac. And round 2, Nomac yabo to siya pero 10 out of 9. Then sa last round, 10 out of 6 gyapon balik. Mas preparado si Nomac and John Christ rag. Layo ra gid kayo yang kuan. Wa yang presensya pod yang suwat. So mao to. 3-0 in favor of Nomac. Tarong ang gawin ng imong manok. Tarong ang too karon dili makatingog. Hinay-hinay lang para walay makadungog. Grabe man day ka mangawat kay apil hukok. Oh.